Tree Park sa Naga gisugda nagtanom. Detalye sa report sa Ronato kini mga katropa pinagi sa pagpamati ni katropang Grigi Magdadaro. Live report. Yes, gipanguluhan ni Governor Pamela Pambari 4 ang paglusad sa labing unang Laudati DMC Tree Park diya mismo sa may barangay Inayagan, Dakbayan sa Naga kagahapong adlaw, Desyembre 8, tuig 2025. Ang maong kalihukan mahinungdanon alang sa sugbo sa ilang long-term nga environmental o climate resilient effort. Pinuluyuhan sa Executive Order number 56 ang Laudati DMC Tree Park Program mag-establisar o usa ka green space nga temnanan og mga native o climate resilient nga mga tanom. Kini aron makahimo kini og ecological balance, pag-promote sa biodiversity o paghatag sa komunidad og usa ka luna alang sa kalikupan. Dugang sa gobernadora nga ang maong programa magrepresentar alang sa greener ug healthier Cebu. Ang maong kalihukan gikatagdaon tang ipahigayon at tulpa sa adlaw na tawhan sa gobernadora apan nakansilar kini nunod sa mga kalamidad nga maigo sa Sugbo. Mapasalamaton si Baricuatro sa Philippine Coconut Authority sa pagsalmot sa kalihukan pinaagi sa Bayan ni Yugan program. Din katuyuan ini ang pagpaligon sa industriya sa lubi, modernization sa agrikultura ug ang paghimo resilient sa nasod. Gitapos ang kalihukan sa pagpananom sa mga punuan sa Aguho, Mulabi ug Nara. Inubanan sa pagtanom usab ni Baricuatro sa punuan sa Cinnamon. Lakip sa mitambong sa kalihukan mga opisyalis sa Dakbayan sa Naga, mga department head sa Kapitolyo o si Vice Gobernador Glenn Soco. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog o naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapagtar sa to mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report.